50 sa 80 ka mga barangay dinhi sa syudad sa Sugbo ang malampuso ng natauran og libreng Wi-Fi connection sa Department of Management Information and Computer Services CONMIX. Lakip sa mga barangay nga natauran na og free Wi-Fi access points ang Barangay Apas, Bakayan, Banilad, Hipodromo, Kasambagan ug uban pa. Apan matod ni Engineer Dante Arcilla Jr., Department Head sa MIX nga temporary measures lamang kini sa giplanong himuong smart city ang syudad sa Sugbo. We need to set up a fiber loop within the city. From the fiber, access point, ang traffic system, ang hamadagan, atong communication systems, ang hamadagan, and tracking systems, ang hamadagan. So, kung ano gini siya, this is the, ang tawag ko, pilot. This is the pilot of it. Adunay usa ka Wi-Fi access point matag barangay nga strategically located either sa barangay hall, barangay gym o community halls. Ang admin staff sa Barangay Pahina San Nicolas malipayon nga aduna nay libreng Wi-Fi ang ilang barangay nga mamahimong makatabang sa ilang mga kabarangay imbes nga mogasto pa sa piso Wi-Fi. Ang nalipay sad mi ma'am kay para makatabang mi sa among mga constituents regarding kanang uban nga nigamit sila piso net. Ari na lang sila sa barangay kanay free Wi-Fi gikan gihatag sa government namo gikan sa City Hall. Unay time sad ma'am pusog na sa time muhinay labi nagdaghan kay sila nga devices ang mo connect. Sa Barangay Labangon, ubay-ubay pud ang nakapahimu sa 100 Mbps nga libreng Wi-Fi nga nahimutang sa Senior Citizen Office sa maong barangay. Okay lang ma'am, kusog kaayo. Nga maunay among gamit karon sa Senior Citizens Office. Kani wala jud na mo usba na kay sa una sa kuan mi PLDT putol-putol kanang lain kaayo ang signal. Pero karon na sa Cebu City na wa na okay na jud kaayo, kusog kaayo ang inyong ang unsa na Wi-Fi. Lakip na pud ang mga kabomberohan, kapulisan ug mga medic team sa nakabenepisyo niini. Kami very thankful that mi nga kami may napilian sa daghang barangay ba. Kay dako siya tabang bitaw na mabitaw, especially kanang nami mga research bitaw regarding sa among medical. Kung dili mi kasabot so magamit na mo siya for research ana. Usa sab sa mga proyekto sa konsehal sa Barangay Labangon nga si Kim Kyle Buendia ang pagtukod og study center sa maong dapit aron matagaan og lugar ang mga tinun-an sa maong barangay nga makagamit og libreng computer ug internet services alang sa ilang pag-eskwela. So that ang mga youth diri sa Barangay Labangon, especially sa mga mulakaw lang, mulabay lang, maka-connect jud sila, especially sa mga students. Naay allocated nga tables, naay computers, computer set, so mga students diri sa Barangay Labangon, they can do their projects, assignments, tanan niya. Hopefully makabutang sad mi kanang free printer nga maka-print mi sa mga projects nila, homeworks nila. Gipasalig sab ni Arcilla ang seguridad batok sa hacking ug data privacy breach sa matag Sugbo anon nga mogamit sa public Wi-Fi. Cisco is handling the security for it. What we're doing, ang ato ani pag-monitor nga kita ang nagamit sa ilang tool para makita nato kung okay ba tanan. With regards to data privacy, wala man tayo collect nga information. So provided ang firewall, provided ang security, wala tayo collect nga information, so wala yung problema sa data privacy. Ang libreng Wi-Fi access sa mga barangay nga adunay budget nga gibana-banang moabot sa 100 million pesos ubos sa Cebu City Ordinance 2639 nga naghatag og pagtagad sa pagbuhat og barangay internet access points. Kini gipangamahan ni kanhi Cebu City Councilor karon Congressman Edu Rama niaging tuig 2021. Tumong sa maong ordinansa ang pagkabot sa tinguha ni Cebu City Mayor Mike Rama nga mamahimong technologically advanced center ang syudad. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.